kung unsa man ang mga sitwasyon nga nahitabo sa imong kinabuhi, kung tahay nasakitan karon or unsa nahitabo sa imong kinabuhi. For example, wad kag trabaho, nagkasakit, ana gud kay mga sitwasyon nga nahitabo sa kinabuhi. Dili na mao ang dahilan nga kailangan layuan nato ang Ginoo. Kailangan mauna nga time nga mudot-dot ka og maayo sa Ginoo bisan pa man nahirapan ka sa mga sitwasyon nga nahitabo sa imong kinabuhi, pero magpabilin ka nga lig-on nga naghigugma jud og maayo sa Ginoo, nagpabilin ang imuhang gugma sa Ginoo ba nga bisan ngani ang sitwasyon, Lord, kayahon ako ni kay kabalo ko nga naa ka sa akoa. Ana na, dili pwede nga ani ang sitwasyon yang malayo na ka sa Ginoo. Ana ba, dili gusto ang Ginoo na kay di man na mao ang iyahang gusto mahitabo sa imong kinabuhi nga tagaan ako akong anak ani og ingani nga problema kay para layuan ko niya. No, nagkalain-lain ang problema nato nga giharap sa kinabuhi. Na ay problema nga gihatagan kag problema sa Ginoo kay para moduol ka sa iyaha, kay para ma-close mo ni God.